Okay mga idol. Dahil na po sa trabaho karon, mag-repair ta og kining hair clipper. Nadaot ang iyahang switch kini. Simbol na to. Oh, simbolo na to ni. Kani akong gilimpyuhan ning wala na ko ipakita ni paglimpyo aning armature. Kani iyahang commutator nga nagkuan sa lalom. Hugaw sa dynamo niya. Ito na ning gihuso. Dayon ang atong switch nga nadaot, gilisan na to og switch sa lighter. Kaning ispat. Sa ispat ng switch oh. Tuplok-tuplok na lang. Oh. Kung i-switch ha. Oh, siga siya. Pero kinahanglan siya ikaduhaon pagtuplok kay sa switch naman sa ispat. Oh. Siga, tuplok. Tuplok ka sa di pa, tuplok ka duha. Siga, kay condemn na to ang high and low ani nga switch kay sa ispat naman eh. Kini atong testingan ning dynamo kung nakuha naman ako nang gilimpyuhan sa ilalom. Ito ni isulda karon balik. Okay. To, itong testingan mga idol oh. Testingan itong paandar. Oh, nakasiga na. Nakasiga na ang kuan, testingan itong paandar ang dynamo. Kung i-check na to kung moandar ba jud. Diri nakita gamay. Pasensya na sa atong kana kameraman kay okay. Tanaw na to oh, kung andar ba ang iyahang dynamo. Okay. Kita, tuyok. Kusog. Oh, ipaduor kamera. Okay. Palongon ang switch. Okay. Okay kaya ang switch spot. Ato na ni siya soldahon. Tapot dire. Kaya ron ato ning magamit. Tingon na to ang wire kaya ron. Igo siya dire. Soldahon na to. Ang i-plaster. Kaya ron mayong pagsulda. Okay, kadikit na. Laglag. Okay. Medyo baliho na to. Aron may yung pagkahawid. Okay na? Kinangyan. Okay na. Testingan na to switch. Kung andar na magid siya. Okay. Nadikit na. Manang solda, okay na. Power na kay mandar. Okay. Ito na ibalik ang taod. Kay di ta kaalot og wala iya moy hair clipper. Kay naanda na nako nga mag-alot nga sa akong buhok nga akura. Aron
makasave ta gamay. Para select. Nga kinahanglan atong giayo ning mong atong giayo ni ato ang hair clipper. Repair na gini siya. Switch automatic. Automatic switch sa ispat. So, ibalik sa pwesto. Ano pa sundahon gamay.